Ezekiel 20. Sa ikanapulong adlaw sa ikalimang bulan sa ikapitong tuig sa among pagkabihag, may mga kadagkuan sa Israel nga nagpakisayod kanako may tungod sa kabubuton sa Ginoo ug milingkod sila sa akong atubangan. Ang Ginoo mingon kanako, "Tawo, sutihi ang kadagkuan sa Israel ug ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Mianhi ba kamo aron sa pagpakisayod sa akong kabubuton? Ingon nga ako buhing Dios, dili ko kamo tugutan paghimo nini. Hukmi sila tawo, pahibaloa sila sa salawayong mga buhat sa ilang katigulangan, ug sutihi sila nga mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Sa adlaw nga gipili ko ang Israel, nanumpa ako sa kaliwat sa banay ni Jacob, ug nagpaila ako kanila didto sa Ehipto. Nanumpa ako kanila pinaagi sa pag-ingon, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Niadtong adlaw nanumpa ako kanila nga pagawason ko sila sa Ehipto ug dad-on ngadto sa usa ka yuta nga gipili ko alang kanila, yuta nga tabunok kaayo ug labing maayo sa tanang yuta. Ug giingnan ko sila nga kinahanglang isalikway nila ang mga daotang butang nga ilang gigugma ug nga dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon sa mga Diyos sa Ehipto. Tungod kay ako ang Ginoo, ang ilang Dios. Apan misupil sila ug wala mamati kanako. Wala nila isalikway ang daotang mga butang nga nakadani kanila. Wala usab nila biyai ang mga Diyos sa Ehipto. Busa nakahukom ako nga ibukbo ko kanila ang akong kasuko ug ipahamtang ko kanila ang akong kapungot didto sa Ehipto. Apan wala ko kinihimoa aron dili pasipad-an ang akong ngalan sa atubangan sa kanasuran diin, nabihag ang akong katawhan, kay sa ilang atubangan, giingnan ko ang mga Israelita nga pagawason ko sila gikan sa Ehipto. Busa gidala ko sila gawa sa Ehipto ngadto sa kamingawan. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumano nila kini ug sa ingon maluwas sila. Dugang paniini, gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako ug kanila aron masayra nila nga ako ang Ginoo, maoy nagpili kanila. Apan ang tibuok katawhan sa Israel, misukol kanako didto sa kamingawan. Wala nila tumana ang akong mga sugo nga mauuntay, makaluwas kanila kung ila kining tumanon. Gipasipad-an usab nila pag-ayo ang adlawng igpapahulay. Unya, naghuna-una ako nga ibukbok ko kanila ang akong kapungot didto sa kamingawan, aron malaglag sila sa hingpit. Apan wala ko kinihimoa tungod ug alang sa akong ngalan aron dili kini pasipad-an atubangan sa kanasuran nga nakasaksi sa pagpagawas ko kanila gikan sa Ehipto. Busa nanumpa ako kanila didto sa kamingawan nga dili ko sila dad-on sa yuta nga akong gihatag kanila. Yuta nga tabunok kaayo ug labing maayo sa tanang yuta. Tungod kay gisalikway man nila ang akong mga balaod ug wala nila tumana ang akong mga sugo ug gipasipad-an nila ang adlawng igpapahulay kay gipalabi man nila ang ilang mga Diyos. Apan bisan paniini, gikaluy-an ko sila ug wala ko sila uuha didto sa kamingawan. Giinan ko ang ilang mga anak didto sa kamingawan. Ayaw kamo pagsunod sa gibuhat sa inyong katigulangan, ug ayaw buhata ang ilang mga tulumanon
ug ayaw hugaw-hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa ilang mga Diyos. Ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Tumana ang akong mga sugo ug ilha nga balaan ang adlawng igpapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako ug kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Apan ang maong kaliwatan misukol kanako ug wala nila tumana ang akong mga sugo ug mga balaod nga mauuntay makaluwas kanila kon ila pa kining gituman o gipasipad-an pagayod nila ang adlawng igpapahulay. Unya naghuna-una ako nga ibukbok ko kanila ang akong kapungot ug ipahamtang kanila ang akong kasuko didto sa kamingawan. Apan wala ko kini buhata tungod sa akong ngalan, aron dili kini kapasipad-an atubangan sa kanasuran nga nakasaksi sa pagpagawas ko sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Busa nanumpa ako kanila didto sa kamingawan nga patibulaagon ko sila sa kanasuran kay wala man nila sunda ang akong mga sugo o gipasipad-an nila ang adlawng ipapahulay o nagsimba sila sa mga Diyos sa ilang katigulangan. Busa gihatagan ko silag mga balaod nga dili maayo ug ang mga tulumanon nga dili makaluwas kanila. Gitugutan ko sila sa paghugaw-hugaw sa ilang kaugalingon pinaagi sa paghalad sa ilang mga panganayng anak. Gihimo ko kini agig silot kanila og pagpaila nga ako mao ang Ginoo. Busa tawo, so tihi ang katawhan sa Israel og ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Niining pagiha usab, gipasipad-an ako sa inyong katigulangan pinaagi sa ilang pagbudhi kanako. Sa dihang nadala ko na sila sa yuta nga akong gisaad nga ihatag kanila, sa matag higayon nga makakita sila habog nga bungtod o dahonon nga kahoy, naghalad sila didto og gipasundayag nila ang ilang halad nga maoy nakahaling sa akong kasuko. Didto gisunog nila ang ilang mga halad o gibukbo nila ang ilang mga halad og halad nga ilimnon. Gipangutana ko sila, unsa may ngalan sa mga halaran nga inyong adtuan? Busa ang maong dapit ginganlag Bama hangtod karon. Ingna ang katawhan sa Israel nga ang nag-ingon, ako. Hugaw-hugawan ba ninyo ang inyong kaugalingon sama sa gihimo sa inyong katigulangan o simbahon ba ninyo ang ilang mga Diyos? Bisan hangtod karon naghalad kamo sa inyong mga gasa o nagsakripisyo sa inyong mga anak ngadto sa inyong mga Diyos, pinaagi sa pagsunog kanila. Tungod niini gihugaw-hugawan ninyo ang inyong kaugalingon ug karon o katawhan sa Israel, mianhi kamo aron pagpakisayod kanako. Ingon nga ako mao ang buhing Dios, dili ko gayud kamo tugutan niini. Dili gayud mahitabo ang inyong gihuna-una nga mosunod kamo sa buhat sa ubang kanasuran o sa mga katawhan nga nagsimbag kahoy o bato. Ang Ginoong Diyos nag-ingon, ingon nga ako mao ang buhing Dios, harian ko kamo sa hingpit ug ipaila ko kaninyo ang akong gahom ug kapungot. Kuhaon ko kamo og tigungon gikan sa mga kanasuran diin kamo nagkatibulaag o pinaagi sa akong gahom ug kasuko. Dad-on ko kamo ngadto sa awaaw nga dapit sa kanasuran o didto silutan ko kamo.
Ingon nga gisilutan ko ang inyong katigulangan didto sa kamingawan sa Ehipto, silutan ko usab kamo. Harian ko kamo sa higpit ug dad-on ko kamo pagbalik nga inihap. Kuhaon ko gikan kaninyo ang mga masupilon ug ang mga nakasala kanako. Pagawason ko sila sa yuta nga ilang gipuy-an apan dili sila makasulod sa yuta sa Israel. Unya masayra ninyo nga ako ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios, karon kamong tanan katawhan sa Israel, alagari ang inyong mga Diyos karon ug unya kun dili man kamo mamati kanako. Apan ang akong balaang ngalan dili na unya ninyo pasipad-an pinaagi sa inyong mga gasa ngadto sa inyong mga Diyos. Kay ibabaw sa balaan kong bukid, ang habog nga bukid sa Israel, magsimba kanako ang tibuok Israel. Dawaton ko kamo didto og didto kinahanglang magdala kamo sa inyong mga gasa o sa inyong balaang mga halad. Dawaton ko kamo ingon nga usa ka humot nga halad, inigkuha ko kaninyo gikan sa mga katawhan o inigtigom ko kanyo gikan sa kanasuran diin nagkatibulaag kamo. Ipadayag ko sa kanasuran ang akong pagkabalaan pinaagi kaninyo. Ug masayra ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigdala ko kaninyo ngadto sa yuta sa Israel, ang nasod nga gisaad ko nga ihatag sa inyong katigulangan. Og didto mahinumduman ninyo ang inyong pagkinabuhi og ang tanang butang nga inyong gibuhat nga nakahugaw kaninyo. Og kasilagan ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong mga sala. Masayra ninyo o katawhan sa Israel nga ako maong Ginoo. Sa dihang buhaton ko ang angay kaninyo tungod sa akong ngalan o dili tungod sa inyong dautan nga pagkinabuhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya ang Ginoo miingon kanako, Tao, atubang sa bagatan o pagwali batok niini o pagwali usab batok sa kalasangan sa Negeb. Ingna ang kalasangan sa Negeb, pamati sa pulong sa Ginoo, maghaling akog kalayo, diha kanimo og sunugo niini ang tanan mong lunhaw og laya nga kahoy og dili kini mapalong, ug ang tanang tawo gikan sa bagatan ngadto sa amihanan mga sunog niini. Ang tanang tawo masayod nga ako, ang Ginoo mooy naghaling niini og dili kini mapalong. Unya miingon ako, O Ginoong Dios, ang mga tawo nagmulo na nga ako kuno nagsigi na lagsulti nga nagsultig mga sambingay.